Magandang morning! Alas 7:33 sa atong oras. At ito naman po kami mamulabog sa inyong kabuntagon. Ito po ang pamate, John Lloyd Cruz, ang baboy ng Eddie Paul, Bernie Bitong-Bitong. Good morning! Kaubansab ninyo ang pinaka-feeling kabaching-chinga guwapa, Maria Filingera! Oh yeah. Yeah. Nagingon si Idoy, daw si Idoy ron. Asayo gihatod sa school. Sige daw siya kali, gipatawag may gala. Ay, principal's office diretso. Prefect. Di na to pwede adlaw-adlawon si Idoy may gala, kay basig sa panoy kita pa may mong dahilan. Mabagsak. May na lang na iyang uncle rin ron. Alright. Rico Suave Suave. in the house. Say what? What say? Good morning, Rico Suave. Ang pinaka-swabe o ang pinaka-friendly nga DJ sa tanang mga single na mga mami. Uy, Ay, single mo? Happy lang mo na nila. mga sexy. Rico Suave. Mga na, Brad. Okay lang. Mga na, Brad. Binder than that daw. At siyempre, ka pa natin itong English genius, Lito Inglesero. Oops. Wala rin ka. May tsaga. Na. Okay na yan. Alala. Masag kayo. Sila waza. Yeah, okay na. Grabe. Hello, good morning. Good morning, everyone. Both of us and both of you, good morning. Conscious na siya sa iyong voice, oh. Pinamodulated siya ka. Anyway, ladies and gentlemen. Mura mo ka na sa boxing. Hey, Rico. Di ba kasabot tas presyo patro ganyan sa imong buhaton, ha? Yes, boss. Yes, boss. Amang kape nga gipaandam na ko, amang karon. Pa na, boss, nauga. May mong kapi balik. Namalhan. Automatic rin ka rin, ha? Timplag kape. Hindi ako pagsulod ni Lito, nakainit na dan. Problema nga giabay-abay yung sila ni. Yun na sinasabi ko. Sorry ka, boss. Wala, oy. Yatas gamay. Sila Kaga- ay kalito. Kagapon, naminaw ko. Si Rico gidikit na kayo ni Ray Ray. Aha. Gusto na kumanigapon na gani kay dili pa akong adlaw. Overprotective si kay ka. Silusol sa gaya. Wala man, ha? Kung anong ka ng friendly, kung anong daw nila. Good. Kung saan na ka tinod, Ray? Yung mga gaka-stiff neck ka rin. Kaligi sa pikas, right? Asagi ka, magpili ka asa ka mag-share na yun. Kasama natin si Baby Rai Rai. Good morning, Rai. Datugid siya kang Rico. Hey! Hi! Alam mo sa paghawid sa mic tol, paghawid sa mic. Sa paghawid sa mic. Hawid mic rin, hawid ba? Uy, rin, sa pa. Hawid mo. Tanang na naman sa paghawid sa mic. Ang saan na ba paghawid? Hawid How na to mic. properly hold the mic Sige daw, Rai. Hawid na mic. while napanaw ni Rico. Pero anak kagpon mo. Dili sa lawas. Gidi Ah, sa lawas kay ang ulo lisog kaya wilang dako na. Ayaw kay tok up ang ulo ngayon. Hi, good morning. Wow. Para kang kitsa na yung mong gipahumutan karon kang Lito na o kang Aman Ray. Kariko. Pagtarong ka sa imo Ray. Aman Ray, ano man. Bot na lang. Tumugo sa mga. Wala nagpaka-choosy mga igala. Play safe. Look, Ang load putol. Di ba, Brad? Tawa na. Wala mo hatod. ang mga benepisyo. Ang mga benepisyo, mga benefits, bawasan. Kailangan.
Say ko lang, kung sa'yo pwede matanggal ng mga benepisyo, Brad, yung ikaso mo tipas ni. Dili na mahatod sa kong driver. Wala na load. Panay Lord. Ay, kadagan ba? Mga pan. Wala na snack. Nagasto ba? Wala na bagong na medyas. Kita naman sila. Hey, good morning. Record na sa may kuhan ka ng fish landing sa Upol. Kaya mo nga na sila din. Wow, good Salamat sa inyo. morning. Dagan may gulay dia sa fish landing. Lisod isda man, Rod. Malay mo. Kaganiya, kasakay kong taxi ba? Mismo ako nga driver, di na malikaya ng pasahero mo sakay nga matanaw sa metro. Ayo. Balos-balos lang yan. Giga ka rito ka Kuya Papa Renz, kaya taman na akong ipaayaw kong power window rito ron. Nasabi ko ba, unsa mo na. Gumaan na sa nang Sad. Ay, lagi na buha. Ay, Ha? inanta kang ayaw lagi na buhatan ng mga kahilayan sa sakyanan para di mabuisit. Unsa nang kahilayan? Ano, gaboto nila. Hello? Nila Maria lately. Hello? Mga indoor activities. Doon pa na sasakyan na na? Ha? James retirada ka. Nakatisting na ba ka, Ray, sa sakyanan, Ray? Ha? Tisting na ba ka sa sakyanan? Gusto mo sakyanan. Unsa ang sasakyan na na? Ano? Dili, sa sikad. Private. Lisod sa habal-habal. Doon, pwede mo na to, sa sikad mo masakay. Ay. Lagi ko'y balita daw, nagisundo daw siya. Dito, wala mo siya sa front seat, sa likod siya ni Sakay. Kalay. So, naglisod ang driving story, hapit mabangga. Sundoon galing ka, ikaw ang front seat. Paghawid sa kamot, sablay, pagkikas bangko. Kinagay ka na sa likod sa pag storya nun, hapit mahulog ka na. Kalay mo. Pag sundoon galing ka, ikaw ang sa front seat ka. Pwede mo ka masingkit o grape kung kuuton yun ko. So, maging problema ng abay ko. Di mo singgit siya, ayaw lagi diha. Rip, mo singgit ka grip, ayaw diha, awir. Reef ka na for the ba? Lain na na. Sunod sa front seat ka. Halawa ba, nagisundog otro. Dili, ang nagpalit og sakyanan ka na puro front seat. Saro lagi. Namay Ferrari. Ferrari, para walay Katong backseat. Volkswagen ba, Volkswagen. Kaya kung masakay ka sa likod ato, ima mo na yan atong front seat. So, magi ka sa tuban. Sa tuban. Mo gini na siguro ang kuan may gala. Pinaka-safety. Tama, dapat di samtang. Ano naman bukas likod, Ray? Lagi Sa rin. likod. Basig galikay siya, basig malagsik og laway. Ay, sa mga klase nga driver. Naligay kayo mo na na. Magsik ang laway. Kaya sige mo, istorya ang laway. Lagsik kayo. Muna wala mo front seat. Ba, namin ka ba driver just rails? Ah. Kadagan mo ko nga. May istorya kay kataliko daan, kaya parang ko mapisikan. Di magpayong ka. Gataliksik man gano'n yung ano, dagong. Ikaw na, may zona, magklase na may maestra ko. So, magdala payong. Kilala niyo yun. Taliksik mo. So, balik ta ka, Ray. balik Sa ka. nanong wala ka nag-front seat, Ray? Lagi rin. So, kad si Maria nag-front seat, nahalin siya. So, ano mo paghalin ni mo, hindi ka mo sakay sa front seat? Nag-expect yun siguro siya. Basta ganyan, wala siya ingnan sa driver, balin nila sa tubang. Basig sabak yung gusto niya. Mura mang, actually, mura Mura mang, kasi Ella, drive. mura mang kung kinong driver ko. Kaya muna na nga pa na kumusabak siya. Dito nakaganan mo to sa Blooming Gate, dagang kay Hams. Oo, si, Matagham. pagundak. Nagandi hams. Actually, ka Maria yung nandan, highway man tanan. Si highway. Uy. Membro na po niya sa Green Hills Association. Ano yan? Hindi, kaya layo pang oras. Tuyok sa tas green news. Then ako'y foodaan. Dito ito mga on. Dito kay hangin-hangin. Dito kay nature ba? Alam na sa Green Hills. Pero ala ko, Witness sa mga patayng lawas diya. ala ko, Espiritu. ala ko biyansa matulog ka diya kay Hormon Magali. Lagi, Ang guard na may mangukoy diya. nagilaban ka Ray Ray. Tuwa na sa doon, iuyog na sa... Ay, nilaban na sa yan. Ingat si Mondex, ay ninyo nagipulutan si Ray Ray. Mag-ilom diya mundi, bago pa nanganak yung mga tao. Congrats, Monday! At least, Hirit mo magiging mga... dili wise guy ba? Ha, sa bagay. Action sa kabalaka sa una.
Basig wise guy niyo. Dugay na gid wise sulod ba? Man ko sila wise guy. Wise. Wise. Wise sila. Kuha mo planggana. Ang tubig. Kubonin niyo yung brief. Muyaka din mo. Pag Tapos? mulutaw na, hangin ang sulod. Ala, Balon. wise guy. Balon na higala. Sanay dili siya balon may. Ayaw, paglutaw. Rico. Inom-inom lagi ka, Rico. Adlo ka na. Pampaboy na sabi. Ala! Rico, Rico. Di na siya magpatando. Sugat na si Rico. Sumali. Oh my God! Ala ka, Rico na. Oh my God! Si Rico na be. Si Rico. Papaboy na si- Ikaw na rin kami, papaboy na sabi. At saka ito, Buslit? Sa chicks mo, sa chicks, sa chicks. Kasi. Kasi sa... Dili mo liyo. Di mo liyo. Di mo liyo. Nahulap yun ba? Kadamdaw ka nang. Kadamdaw ka nang. Secret, tagay ko gano'n. Good morning sa mga nag-watch nato sa live. Thank you. Hi. Ako mga relatives kaya sa California. Wow. Wow. Yeah, good morning. Ito na, they're watching? Yeah. They're watching? The California, watching me. Hi. California Muog. Where's that, Rina? California Muog Strip. Street? California Muog, lagindingan. Nagkita ka dyan, you get them. Hi. My relatives in Singapore. Oh, Singapore na, Singapore. Singapore, Makanhay. Balulang ang una. Tema. Walang niya. Ano ba yan? Singapore? Oy, great lang ako tanang barangay. Grabe kahapon. Di ba nagtapok tanang barangay captain? Oo. Kabalo ba mo nga, alas 7 pa lang, na sila sakit kay. Ah. Kay ang call time alas 7 man. Ah. Saya Kaya po si Digo, early. early alas 6. Alas 6 sa gabi. Over 2,000 itong mga kapitan. Alas 7 sila sa buntag, si Digong niabot alas 6 na midya sa gabi. Ay, reklamo. Basta na kay singot sa ngita. Tiis-tiis din. Nakabarong ba yata na? Parang igang kayo. Pero habalo mo, more ni gining presidente nga gusto gi ko makita makapapicture. Sa entire presidente. Na mga kwan, si Digo, wa pa yung kita ni Digong sa kwan, personal. Personal. Idol na ko. Wala pa. Naman siya karon. Aman siya doon. Wala ni kagaron. Gitingog ba ito ganiya? Wala siya, ikaw na siya nanawag naman sa kuha. Abe, asa ba? Ano raw, yabot na raw. Nana ba siya? Nana? Wala siya, wala. Wala dahil, gilakaw. Nagbukbukot lang daw. Hey, good morning, that's my bike mate center. Ay. Digo mula sa Xavier States. So napala isa sa Cagayan, di ba? Namay, Magturodagan pa kay checkpoint. namay event niya sa USTP yata. Okay. Ito, presidente na Traffic, karon diri busy sa ang kan. streets ka Pero rin. idol, tala makapapicture ko ni mga idol. Simulan na natin ang alamat. Ito na po ating letter for today. Napapawin na sa dala. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahag Upay akinindughan ko ano nili ako masagama Unsa mahinungdan imo akong gitaligan Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan
with that, Brother Bern, Maria Filingera, Lito Inglesero, Baby Ray Ray, and Rico Suave. Good morning sa iyo, Brother Bernie, Maria Pilingera, Lito Inglesero, Bibi Ray Ray, and Rico Suave. Saan pagsulti sa sorry? Rico Suave. Tingaw pala, makahubo na. Itago na lang ko niyo sa pangalan si Bernadette. Just call me, my name is Bernadette on sang Ano yan, TH man, Bernadette. Just call me, my name is Bernadette. On sang stress, nasa ref. Pamabay na sa pamabay. MR na ako'y boyfriend nga si Randy. I have a boyfriend, the name is Randy. Okay mo si Randy, mahilig og basketball. Randy is always be sports of basketball. Sige lang shoot. Always be shoot and dribble, shoot again. Okay mo kailan ako tanan ng iyang mga kauban. The team of what do you name? Albert? The name of Albert. Albert. The name of the friend of Randy team is I always be friend. Muli adjust ko may bright. Bosa MOR close na po go sa iyang mga barkada. But MOR is the closer of my friends of boyfriend. MOR usa ka adlaw ni Ana nakurat ko kay nasi barkada nga nag-amin sa ko. MOR one day I was shocking because the friends of Albert is what do you mean nag-amin? Accept. Confess. Confess and accept me. Grabe kompleto. MOR ni amin na yung amigo nga na daw lang babae si Randy. MOR, the friend of Randy accept the Randy there's another girl. Aldrin na nagsugo ng akong gumagi aha! This is the starting of love life. So mani, diretso? Sorry. Take two. Aldrin nagsugo ng akong gumagi aha! This is the starting of love life. Gamay na kong points, Brad. Lugawan niyo. Saan ka lang imong assist ni mo nga bisaya? Ito mong assist ni mo? Ako po lagi akong kamot lagi ka raw. Bisaya magayo nakahimas mo kagabi eh. Lagi? Sa imong Hugas. Iwi, malikayan ka. sa lima ni mo ka half court, wag ni siya. Dali, may panisi ko ano. Brad, medyo loyal lagi mong tuhod, Brad. Grabe ka kapoy. Yes, sana kami ko na to. Pamina sa mo, lamig. Insik sa kong talaga, baby. Da. Okay. Nasad ni siya. Kanya, dagko tanan. Sige lang ka.
Nasa din mong butbut ng istorya sa amo ba? Eh, sas. Wala pagigdugo kita ba? Kung may kita picture, may naka-picture. No, tanaw ka. Guwapa ka ba? Mutil mo giniyo. Mamalig ito na isamin sa atop ba? Kadong nga itong dili Paris at Chinilas. Wala. Grabe. Oo, Grabe, silpi sila. Pero, ay, sabaan na. Kasi may bamantas ako. Gabi. Check ay gabi. Ay, kingo lagi kang may gani kinakatabang to akong amigo. Kisa na amigo. Siya nga, pahit ka tong blue living. Tanasan ng gulin. Pwede ko naging mag-endorse sila na ba? Epektibo gina eh. Ay, may kapag, mingo lagi kag, Pungasi. gasuloy-suroy pa ko, pero wala, grabe di gisa. Tato. Hala, ebidensya! Ebidensya? Mo din na di? Ito bro. Alam mo may kailangan na ba? Ano yun? Grabe yan. Mingo lagi. May Ayaw po ko kaging babae yung nato, Brad. Mo ba? Ano man? Ako may nakasinggit. Kasi ka na babae ba ni musika? Pero kato ako gisingit ko. Usa mo pa gising kiti ba? Lahi na sabay na kayo kong, ayaw! May strip ba? Huh? Strip ba? Kay Kuton. Manyakis. Grabe kaya ba? Grabe ganito amigo. Yeah, Joshua. wala pa. Urot Brad, bilin yun. di, wala pa ko sa kaptri, Brad. Gikan pa mi sa CR, nagkuhan, nabat. Sa CR pa? Oh, nabat pa mi. Hapbang. Dito, pagadagan pa kamulo na. Mo ba? Dila pa yung bayan nga. Dua ka mo. Kurang baksan sanghan. Sa alien? Wala yan, as bibiraray pa pa. Sa ato patuok lugurang liugan to. Ay, kaingon gid ko nga, marag mo na gid ni simbayahan na. Last na gid ni Mo nako. ba? Grabe kaya bro. Believe pa naman sino bro. Sortiyan mo. Kami wag kami manas yun yun. Tanaw gani. Wala kami numay. Kadungdong ka gani pagplot na ako halos di na ako kabot. Grabe hawi na Awin na gid. ikap. Ikaw, Jog, bro, kita doon, bro. Wapag kita, bro, no? Wala pagigdugo na. Sige, may kita na lang, bro. Nabayot. Joke, bro. Ikaw, sige, manino. Ikaw, ganahan sa din ka, bro. Kiligon, jadi ka na, bro. Pero ikaw gingan hanggat lang gani ikaw lang gahubo na kay Islam. Mabigay gid ka di ay. Oh, lagi, mo ba, kuhan? Hi! Ay, sulurot pa tayo. Ay, bilis mo yaman. Ay, gabi ka. Ba niya may sabah. Hi, Bernadette! Istoryan diri ha? Ay, grabe ang pamunto sa imong uyab ganina. Ay, matagsinggit na imong pangalan yun. Para ni ka Bernadette pa. Kapusak pa Ay, mi. mao ba? Oh, grabe gigayo. Ay, grabe. Pertiha gigayo may Sino gala. yung gusto snack? Ay, Snack ta. mo gini ka na, Brad. Ay, pre ka lang dito lang mo pre lapit pre kay istoryahan Ah, ko. sige. Para special ako may pa-snack sa inyo kay Sabo. Ah, may problema. Brad, yun na, Brad. Palesa me. Sure mo? Pero mo. Apilig soft drinks ha. Ay gala ka. Sige. Bugay lagi kay kagiabot lagi. Ay, ta pamugod kukuan nito mga sapatos. Kabalo biya ka ganiya nga akong dula para gito sa imo gididikit na ko. Dagadong, waka kita dong pag Axel Blood yung 360 ako. Waka kita. Ha? Mao ba? Kita. Please gani ang swak ka nun. Unya swak na sa tanya. Pero papabay na sa para swakan unya yung Uy, ikaw ha? Asa di ka tuod gapon? Ha? Doon di ka makontak. ay gaapo na may practice oy. Practice? Istrikto kay mong coach bago. Dili pwede yun ang cellphone kaya makadistract daw. Bantay ka ha? Mga tanah ko si mga... Ay sus, na. Actually kato akong kauban nga wala to sila nakauban kay Ano wala sa ka nag-text gusto mo sa among coach nga ako ang MVP per May. Dili ko malupigan. LeBron James, din. Special ko ba? Special among kan. Walang, sige, nagkablak. Ay, kay, Basig na kay kuan niya kani, ha? Lain. tagay sa kong kuwan na 200, ato yung pesta ko itong duha. Okay. Ako na'y bahala ato nilang duha.
mo ko si Randy. Ay, Si Joshua man. Joshua de Joe. Take two. Take to. Hi, Joshua. Nagbiyahe ni mo ipalit na snack. Hopya. Ano lagi oh? Hopya man yung pa. Hope you like it. Yes. Ikaw ha? Gusto man. Blush on ang good ni. Like a buong face, right? Eh, gusto man. Wala na siya limon na po si Ray Ray. Basta kili si Rico Suave yung kastorya magsalimon na. Dad, papa lagi kayo karon ba? Ikaw bitaw. Pinkish kayo mo. No. Lagi din siya katulad. Nakaka diri ang mic. Dito na ito bagay. Wala na mic. Ikaw ba? Oh, gusto man. Uy, ay magawid sa iya rin. Salamat ah. Lamiya kayo ni mo ba? Lamiya kayo mo sa gidala eh. Ikaw gani. Pero mas lami gini ba sa atuwang ta ka? Isa mo kay ka. Stop it. Sa daw? Stop it. Stop it. Stop it. Walay drama magiging. Sige lang, ito na las 9 pa man sa tadere. Loy. Oh, Sige na. Ikaw mo kayo mga tanang, ano na ba sila practice? Wala na, nawala. Pasensya kayo may gala. Medyo nawala na sa focus si Ray Ray. Distract. lamiya niyo. Uy, aman di sila. Ah, unsa man? Ay, si katawa ba? Nga ikaw naman na diri. Ay, nilakaw na mo ito si sila Brad Good. Ay, aman si Randy day. Nagigis ko pangita. Asa na ka atong? Amo ba? Abi ko ba nag-uban mo? Abi, pag galing ako nag-uban mo. Ah, lagi. Ano ba? May lakaw pa? Asa ka kayo palulong. Asa ka kayo. Manggod ka sa pagkakapot sa practice. Sabi ka ba? Asa ka kayo palulong ni Ngay. Sige na, my God. Sige na, magkags na. Distract. Sige na kayo. Oh my God! Why drama ka na yung tabo? Uy, itugan na sa ako. Biasa gapon si Randy. Si Randy? Ah, Tuguan ha? kanang... Di, kasi na si Randy di. Wala si Randy di. Wala, manggod. Ato-ato rin niya, pero... Kanang... Alam po ka, mapagaling ko. Kanang... Alam po ka nang lailaw sabot ba? Pero... Balo ba ka? Naluwi kay ko sa imo ba? Naluwi kay ko sa imo eh, kay... Kaya mo ko ni mo, yab magod. Kay, Ay, nalang lagi eh. Tapos si May mo pa kung dautan mo. bisag ka, uy. Ngano lagi, isulti na lang good. Maulaw lagi ko eh. Basi di mo pa lang kung isumbong sa'yo. Dili, Ano na lang sabotan ako yung istorya sige. sa'yo. Magkaray sa masaya. Ang nga ni magod ka ng... Ay, nalang lagi. Iyon lagi ba? Kan magod si... Kanay mong uya ba? Rapi mo ka na ka-chick boy eh. Daloy ko Sa sa'yo. chick boy, taka, amang ka. Lagi. Ikaw ha, mo siyang gadauton. Mo lagi nga. Basin ako na po yung may mong dautan lagi ano. Pero... Naluwi lagi ko nimo ba kay... Gapon, di ba? Katong kuhan, practice yung tanda mo. Wala siya gapon ba? Ha? Wala siya gapon. Nya paggawas na mo, kita na mo. Hala, naan yun siya babae? Oo, babae ka. Sad. Oh, babae to, kitaas magbuhok. Agoy, bantay. Basin di si Ay, Raven to. det, sabot sa ta, basin biyaw ka ng, ay, bebig sa baka, basin, suko na sa sako ba. Sige, ato-ato Bantay na lang niya. to siya ha. Ay, be ko gisumbong ha. O lagi, ato Hindi na ara niya talaga kay- secret. Hindi na talaga.
Sapon ra gid ta ka. Okay, hi babe. Kiss ako ng Sus. Waka ng toothbrush no? Ikaw bago lagi nimo pahumot. Ha? Of course, basketball player ya. Lisod po dog, di ka magsigpa humot. Ikaw, Ulaw sa tas mga fans nga magpa-picture na to. ikaw ba asa gid ka gabi ha? Ha? Oh, gingnan Pura ka. good. Gingnan ka ka nga nag-practice may coach. Taka naman pag-check na ako inyong CCTV oy wala ka dadto. Wala man good me dito sa gym nag-practice dito man sa balay ni coach. Kaya naman sa isa ka book ring dito tapos na swimming pool. Dito ko gato ko nag-float nga kanang pag-float na ko na i-reverse din ako speakers dito na ko kuha. Na oy. Dito ko gitudloan ni coach og technique para actually kaning tuig ano makailog sa akong MVP ani ako lagi kung ano layo ni coach. Ba? Basing gapan chicks na ka ha? Ha? No. Kinasagod ko nagbinuang sa imo eh. Ano man sa ka nakapunit ana mga panultihon nga mga daotan nga mga Basin lang ulo. ba? Na, Sus. nakalimot ka sa kuha kay wala ako dira sa imong tapas. Tapos kabalabi ka nga wagi ilang laing inspiration sa akong kinabuhi ani akong dula ba ikaw ra gyud. Kana imong kakit sa imong nago. Kasi okay. Dami na kay kag-aping ano, maragin kag tambis nga bagong kuha ba. Inesprihan nga mangga gyud mo nagway. Ay kabalaka. Sa tibok na akong kinabuhi ikaw akong gigugma. Sumugid kaayo mo. Boy, gid kaayo. Nalasad ka ng imong mga arti-arti. I love you, baby. Sabi ganyan. Nay na, wala na gud kay time sa ako aba. Unya. Si unya sige lang kay unya. Sige lang gyap. Ikaw siguro si ganan, siguro ka sige dula kay dagan kay chicks gatan o sige. Sus, no Ako? nimo. Mulanta po ko ng mga babae uban, wala girl. Ako Ay nang na, ay ra gid ka mo dul sa ako akong kinahanglan amot lang, para sa ako kanang uban mga babae, bukta na akong mata. Di na ko kakita sa ila. Nya, Pero pag magkita, ito tahayag kayo kung pananaw. sus. Nagid ko mo tuo anak ba? Maragid kag beautiful my eyes. Ay nak, kay kabalo ko sige na mo pananay mo ang Ano sige girlfriend. istorya lang? Sige naman, ulod na talaga. Dili ko. Sige naman. Dili ko. Kabalo ko nag-uban mo sa iyong girlfriend gahapon kaya wala kang kipagkita sa ako Girlfriend, di wala ko'y panahon sa iya. Uyot lang di, pero di nagid ko, kaya labot sa iya. Ang ano, di man mo siya bulagan. Girlfriend nga ni. Hindi ni naman kakaganahan sa iya ha. Pero siya magigasuplay good. Supply. Si Payuhot. Siya may pagpalit sa akong bagong sapatos. Ikaw Pag ka. reklamo kay ko nga, lang, medyas na rana, bago rin diretso, na ba? Pero actually, wag ko nahigog masaya sa imo kung nahigog ma. Pero sa iya lang, tungkol sa about the money matters lang, medyo kinanglanon pa na ako siya. Tubim, sa lugar, inani ng lugar to perminting. Mabot na kaya mong panahon nga, kita na masulong. Kanus aman. Dili pa kanon. Sige na, sulong na kita.
grabe, 45 points ako, Brad. Iya, 2,532 Sakit points. niya Grabe, ako. so, hindi nga basketball. Sakit ka kung mabukton ay. Ako lagi, puro lagi ko pasa sa inyo pa. Di ko kapasa ko. At least, assist ni mo. Grabe yung assist, Brad. Okay na to ko pasa? Okay na kayo. Blind pass, oh. Wagi ka kaya, no? Lamia ka ito akong diskarte ganiya ba. Mo to gitudlo ni coach ingon ato. Oo ba? Ano ba? May Pre, suma, gano'n, dali lagi ka, pre. Ay, kanang Sika-sika sa tatri. Sige, pre, mauna na ko, pre. Sika-sika sa bro. Yan, tabang gabriel, pero tatolo. Laing lord kay Sika sa taba, sika-sika. Lord kay kanan, pre. Pagtalikod mo na, kabunggan. So, kami lang daw mabili na ni. Ay, kamo na. Una, pre. Ayun na. Pre, kanang, pre. Sabot to lang. Pre, ay mo sabot. Ay, nasaan lagi ni siya. Pre, pamilya mo na. Sige lang ang sabot sa amo, pero wagi kay hatag-hatag snack. Yes. Ay, kabra ka, pag uli na ko niya, magdala ko dagkong buyog. Kakataw niya. Saan mula ko ka? Okay, magkita mi sa kong chicks, pre. Ay, nasaan ni siya. Niya, dito na daw ko mag-habat, pre. Ay, dito na, pre. Hot-and cold na tubig dito. Di na ko pwede mapas mo. I-watcher lang mi dito ko lang. Ay, yung May video na, video. Ha? Video pang maintenance ang ba? Wala, Ay, delikado. nagapilay mo For na. personal consumption. Ay, lapilay mo na. Lapilay mo na, no? Delikado lagi, pre, kay basig madaot o cellphone pagpaayo ba makalat. For personal consumption, no, naman. Ay, pre, istoryahan, tara mamon siya na tabo, pre. Ay, Pre, kanang, basig man nito akong uyab, pre ba? Ah. Kaya nagsabot ka ba mi, busog man nito siya, ingna nga, gauban minikot sa. sige. Ha? Okay, kuras. Sige, pre, kaya na pre. Ay, pre, ay, pre. Lips mo, pre. Hello, Grabe, grabe ito, amigo ba? Grabe ito, amigo. Sama na yun. Hello, din, sama ito ni Doy. Kita naman doon. Oh, talikod mo lagi ka. Hugas ko. Ah. Kaya, dyan. Saan naman? Easy. Saan naman to? Neighbor to. Labi na important. Covered court, neighbor to. Kuha man ni, kanang sa dugout ba, siya lalo. Muna na ikapanuktok. Dami. Adi, ito yung social at ang kuhan kay mahalo man nga gym. Diyan lang, ito sa bundili, panuktok ha. Doorbell. Doorbell. Pre, ay, lugaw. Randy! Ay, hi, oy, Bernadette! Hey, nagdala kang snack? Lala pa siya snack na, ay, pizza! Wow, Wow, na. charap! Ay, Coke diri, oh. Wow, charap-charap! Commercial Tani, oy. tan. Patay na ni Pre. Asa si Randy? Pre, unas ako, Pre! Pre, Uy, pre. asan to siya pa doon? Biya, damay, biyaan mo ko. Uy, ikaw alid sa diribi, asa si Randy? Kuan. Di ko an. Dito sa tubong kasi lang. Ay, basin, di nasag ka mo tuo sa ako. Isa pagayo eh. Inawiri ka matunay. Wala, magod ka naman ako. Alam ka, uy, na sa amin si Matubangan. Be, balo ka din. Ay, hindi ko pangutan na kay kabalo bigay sa ako. Di na ba ko kabalo mamakaksay mo? Uy, nga nasad ka, uy. Isod lang. Ang ako ram gud pangutan na sa si Randy. Huwag malanganin, masada sa imo eh. Ingon na batas siya sa ako nga, di daw ko nung magsaba sa imo nga, ato daw siya siyang chicks. Stripan. Ingon mo siya sa ako. Uy, ikaw, Suda pa imo kaya dyan niya. siyang kadauton ba? Saan mo na ako pagstorya sa imo? Ay, pagkuan ana, Kaya kay nung, to si Randy. kaya nung daw ka itong babae, bitong, sige bitong cheer bitong sa'yo kung magdula mi. Ha? Katong nakapink plus? Kato bitong kabantay ka, dagan kay mga ayo sa jerseys, pero katong babae, kaya yung labayan sa jerseys. Kabantay ka to? Kato ba, katong grabe curve ba? Sa nahong palang curve na. Ay, mas kulado man to. Bayot. Muto. Ito na ba eh. Babae dito? Dito daw siya madto karon. Kabalo na biya ka sa ako nga. Di biya ko kabalo mamakak sa imo. Ay, isa, Vicky. Ay, pero Dapat sabot yung na ulo basin. ka dito lang. Basin biya. Gimo na sa kong ako ba malanganin na niya. Kakuya po. Okay ra ka, okay ra ka? Abi akong head.
Diri. Asa dapit? Na-stroke? Minom siya. Ito ko yung okay. Inaini lang ba? Pinakugbato ni. Tara. Asa tiya? Kana. Ana? Kita, kana ba? Ana, uy. Kana. Makakatanaw, di makasabo. Asa mo nagatan na daw? Ino, manggod na. Kana, tanaw. Kanang gaukas. Hala. Oh, di ba? Mansion. Asig pa nga. Laay, Kita ka, anak. My God, mga bastos. No, abri lang bintana, mga ulahiya. But lagi nga, tanaw, lalala. Hala. Sus, ginoo ko. Sige na yung ginatanaw. Diyan na matanaw sila tabi. Diyan sa tabi. Ala, tabili. Alam mga bastos yun eh. Hala, gipatuwag-tuwag. Na may cellphone na i-video ba? Nawa, huwag ko na makagsay mo ba? Ala, bantay lang yun. Tinuod yun. Oo. Ang saman, sa plano ni mo. O, gawid magkabato. Wakon ko nila bintana. Patay. Ayaw na pag-explain, kinakita na ako sa kong duwa ka mata. Kaysa ragod to, iya mo kung girubo ka itong bayana ko, eh. Bagag dagway, Pas abri mo pa niyo ko siya. bintana. Dili man to sa sadsan ako nakita. Pas mo ko na ako sa basketball goal niya. Namanggat sa ginom, gi-okay ako. Ang problema na hubog mi, gikarga rin ko niya sa taxi, gidala ko silang balay. Uy, ayaw ko binuanga ha. Kaysa ragamit to. So kay isa, abri Asa- pa inyong bintana. Masayop mga lambaka o patil, ako pa noon nga tao na ko ng kalibutan. Ayaw na, magbulag ta. Ha? Pag-uban mong duwa, mga bastos. Ay, pag inyo na, kinsa na magpalit akong sapatos. Siya ipapalit, bahala ka diya. Sige na. Oh, ay, lagi gilak ba? Yung bitaw ko sa iyo nga. May palagi ito ako sa imo. Ay, Masimasang di ko, kiloy ka. Sige, Rico. layo ko kay ka. Maloy ka may na. Yung bitaw ko sa iyo mo. Oh, ay, gilak tanawa. Nagbukat na po na yung mga ilong. May palagi ito ako sa imo. Yung bitaw ko sa iyo, man. Kabalo na biya ka sa ako nga. Concerned ko sa iyo mo. Ikaw. Ay, so, ganun concern ka sa ako, Kabalo ka, Dev. Sugat sa una pa. Kabalo ba ka nga, ka-remember ka ito bitong na nagatag bitaw sa imo, kadang kato bitong love letter bitaw? Katong si Mr. X? Ex? Katong grade 1 pa ta ba? Hindi ka na pala yato. Sa ako mo tong ex tingali. Dili, ako ato. Katong, Okay, nung dubog ka, kasi napadala si mong flower, kanang Valentine's Day. Oo, tututot na flower, kaya mo ko ka-afford ito mga panahon. Pero, ala, ako ra ba tong gilabay? Inwa to?
Nga to. Sukat pa sa una ba? Pasabot Na lang. ako'y feeling sa imo. Manid lang kay ka. Mauwa. Det. Det. Ito na, ayos to. Muna siya na eksena. Ayos to na ni. Ayan na po, Ayos Dad. na. Ayan na, pinahawit sa kamot na may gala. Okay, holding hands. Ayan na. Ana, holding hands. Ano sa ba? Ano, Bernadette? Det. Dad. I love you. Yeah! Broken family ang resulta, may gala. Next one. MOR! Grabe ang akong kasuko. Kaya nakumpirma ginako nga chick boy si Randy. Si Joshua na yung kauban ni Salo kanako o nagpadayag sa iyang gibati. Okay ba po si Joshua kay buutan pero MOR kurag hapdos pa man ang akong pamati. Unsaon ka na ako ni ba? To be honest, ganahan po ba ako kang Joshua. Pero sa kakaroon murag lahi pagid ang akong priority. Hapdos pa ang akong gibat. MR, please ulti ko sa akong anging buhaton. Class, mag-roll call na tayo. Mahabang lakaran? Present! Pabugso-bugsong ulan? Present. Mahirap man ang araw-araw, di dapat uma-absent. Dapat ang tibay, always present. Pagod, sakit, at tamlay na pwedeng dulot ng micronutrient deficiency, dapat absent. Kaya ang gatas, di dapat basta-basta. Di dapat paiba-iba. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. May tibay resistensya nutrients, tulong laban sa micronutrient deficiency. 100% vitamin C base sa Reni? Present! High level of zinc. Yung ito kung kaulan ni Ray Bagay. Kaulan ko sa kuwan. Available iron versus dating formulation. Pinag-aralan, napatunayan. Dili siya mingo. Inimo sa asawang Brian. Yung negosyo. Okay. Lamig ilang ko eh. Avocado float. Baligya, no? Balik niya. Pero mid order.